itong patanan pasuga itong pa na ang damay. Ngit kayo nya way say sigod suga ispak sug pandamay kita jadi dulu kayo. Kulbaan ako ay klaro ginawa ko siya na klaro ito mga tanan. Nag-ulan ng panahon guys. Ulan niya. Tugnaw pagid kayo. Tugnaw plus ulan pagid. Trabaho pagid. Init pa kayo yan kami dagkalayo. Kaubo. Laban Japan. Laban gapon guys para sa pamilya.
basta kaya pa sa lawas guys, laban. Hindi na kaya sa labas, wala na. Wala tayo kaya na. Hindi naman na ito kaya. Kasi nga naig masakit ha, o kapuhin itong lawas. O gamay lang na naigibati. Yung kamat pagkita nga makalihok o makatrabaho. Pero karang grabe na, yun, hindi na makaya guys. Tawag na yun na siya grabe. Kasan yung ulan-ulan. Na yung trabaho, init kayo. Or mag-building ka. Init mo dyan ang building, di ba? Ulan pa, plus tugnaw pa. Ubli. Okay lang siguro na kay sakinan. Hindi ka mag-bike kay narang sulod. Nani, mag-bike ka niya. Initim trabaho pa. Nagabot mo sa balay lagi pagkatataod, murag malas na po, di mo lawas ba? Siyempre, init yung trabaho. Yan, mabasa ka sa ulan. Pagkakagbahikan 25 minutes. Diba? Kita sa kamot eh. Ay. Sakit pa sa kamot ang tugnaw guys. Negative 4 menyata rin. -4. Sakit sa kamot. Diri ko hapit na banggaan guys, oh. Nalay ni galit nga kuan ba? Sini? Kutsi nga ni Sotoy galit.
Huwag ito siya kabantay po ba. Ito pag yun nga time kay walay break kay akong bike na kapag-kapalagi noon ko. Magkapakapa na nga. So ito kalit wag. Anong doble ingat yun. Kung nag-amping ka times 2 yun. Amping na ito diri. Diri guys ang mga Andre sa tawagan ni masakyanan diri guys, walay bertik-bertik, hindi magsunod lang masunod. Ang kana lang sigurong di sila makabantay ba. Siyempre di ka makabantay bisan kinsa driver ka niya, di ka makabantay, tikado yun. Mana kung nag-amping sila, amping pag ka. Kung nagtanaw sila, tanaw pag ka kay naidigid malikayan ang kan disgrasya. Yun na sahe ba nga digid makabantay yun ang driver kapila ng kwadriya. Nagi driver kabalata nga nag-amping gina sila. Ay. Diri ba na yung mga bildo diri tuyo di siguro naglabay nila. Dugay magtuslot gina kung ligid ng bike ba. Tuyo gid naglabay buak-buak di sa kon. Kita tag bildo mahadlok ta ba kay buplatan niya ta tagba tagbaktas kada kong binuang matangan ako nagkamera dia. Tengah kamera ba huli ka pero di kulong. Ay sinang ka dito ka maplatan ya pa huli ka labi na karong kay ulan nang maplatan ka lastog no pugid kayo kada kong binuang di maayo na maana sila na. Di marag gituyo ba niinom siguro nyaman paghurot na diya na gibuak gihulog ana siguro na ang kan itabo ana kay dugmok man gyud na wala na buak na gihulog nila nya wala buak akan gilabay ba siguro na buak na naligsan kaya gaanan tong sakinan. Tadi katok na.